Straight to the point. Naguna sa ato mga iskutanan karong butaga mga kaigsunan, duha ka bagyo na karon ang gimonitor sa pag-asa sud sa Pilipinas. Kini ang tropical depression nga si Mirasol o kining Nanda nga pulos naa sa may Luzon area. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad doon mahigala kay kining bagyo mao gyud ni natural mahigala nga reminders nato. No? Bisa pagdili ta may maigo sa bagyo bisag tuwa pa sa Luzon, ang ato mahigala diri kay muuwan magod. Inig-uwan mo baha. Inigbaha natural makahinumdum gyud ta sa mga kontraktor. Di gyud malikayan nga mahinumduman mahigala ang flood control project. At ang lagi katawa-katawa mga sukintig paminaw, no, ang nature gyud mga higala maoy mupahimang no nato. Niining duha na pod ka bagyo, tropical depression nga si Mirasol o si Nando. Nando ni mga sukintig paminaw nga ni mga kagalaan, no, hinaut unta nga di ni makamugna og dakong kadaot. Og yung sa may gala mga awan-uwan anay di man ta makamugna og mga pagbaha. Kay every time mo uwan bida, ang nature gyud may mapahinumdum nato. Muna nga bisag unsaon pa sa mga politicians, bisag unsaon pa may gala sa mga taga DPWH o sa mga contractors may gala og panghimakak. Kisi-kisi mga higalag panghimakak. Di gyud mabakak. Ngano man tungod kay nature man. Ang uwan mga higala mao gyud mo pahinumdum nato nga tuan ni baha na gyud. Bisag unsaon pag-ingon niya why corruption, why substandard, okay ra ang tanan, habay madag okay nga nigbaha. Perti man gyud mga higalang grabihas tubig. Mao ni ato dagag pagtagad lubuntaga og didto nasuta nga ang mga flood control projects grabe di ay kadakong anomalya. Nakatanig pagtagad lubuntaga mga higala sa atong paman-uman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Mao na nga karong September 21 dakong rally ang mahitabo mahigala didto sa Lunita o didto mahigala sa EDSA o dinhi sa ato sa dunay mga rallies nga pagahimuon gumika ni ining grabe gyud nga korupsyon. Straight to the point. Atanig pagtagad lubuntaga mga higala sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. atong pagsaba-saba mga higala sa kalsada o pagsaba-saba sa kahanginan. Ayay bitaha taon kay nadutla na gyud mga higala in taon. Nadutla na gyud mga higala si Speaker Martin Romualdez. Gahapong adlaw ni resign si Romualdez mga sukintig paminaw sa iyang pwesto isip Speaker of the House of Representatives. Straight to the Tuana. point. Goodbye sa House of Representatives mahigala si Romualdez. Pero mantigo gyud gihapon mo padag istorya kay bisan mahigala o gitangtang siya pagka speaker giuna-una na lamang kay delikado ang September 21. Ang katawhan nga manggawas mahigala alang sa pagprotesta sa grabing kinawatay sa kwarta sa gobyerno. Si Romualdez naguna-una na mga higala gipa una na gyud, no, kay gipakigkitaan man mga higala nito usa ka adlaw. Dito si Sandro Marcos ug si Romualdez gipatawag sa Malacañang. Malagmit mga higalang giistoryahan dito in Daiken labot ining maong mga panghitabo. Unya pagkagabiin ang hipos na mga higala sa mga gamit niya sa opisina. Gipang-alsa hasta mga refrigerators gialsa na. Og nadot lang gyud mga kaigsunan, no? Kay lisod man kayo mga sukitig paminaw. Mao na nga Romualdez out, Buji D in. Romualdez out, D in. Mura ni mga higala og sa substitution sa basketball. Romualdez out, D in. O si Amy Marcos may pasultion mga kaigsunan ingon sa bunjing out, bunji in. Kay kinigot si D mahigala bagong speaker karon Faustino Buji D. Mo din ni angga ni Buji. Faustino Buji D. Mo ray bagong speaker. Mo nang si Amy mapasultion sa bunjing out, Buji in. Atong pinagpagtagad lumuntaga mahigala sa tubuan-uban usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Governor Pambari 4 mo blacklist sa mga kontraktor nga mamatud-ang nihimo og substandard nga mga proyekto sa probinsya. Straight to the point. Ako uyon sa kuana i-blacklist na di na natakuhaon. Kana mga kontraktor nga mga badlungon, labi na makita substandard ng ilang gihimo. Labi na makitang way kabilya manghigala ng ilang gihimo-himo dihang riprap. Ayan na gyud kuhaan nga klases kontraktor, porbida.
Straight to the point. Natanig pagtagad lubutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Dugang point. mga balita sa kauluhan na National Bureau of Investigation mohimo og investigasyon human nasayran niya ang kontraktor nga mutukod sa ilang bag-ong building. Sa NBI pag inyong building? Ha? Grabe ha, oy. Ang NBI mahigala magtukod og ilang kaugalingong building. Karon ilang manghigalang imbestigaron. Matod pa, ang NBI mismo mohimo og investigation kay ilang nasayran nga ang kontraktor nga mutukod sa ilang bag-ong building pulos man gipanag-iya di ay mahigala ni Diskaya. Kuyawa ang NBI malutsan aning kalakiha. Investigator gumo kamura bay gisaligan unta National Bureau of Investigation so sakto ni. Iklaro sa na diha oy kay basin na hinuon sus Ginoo ko. Duha ka mga matawag na to mahigalag kining kontraktor kini ni ang mutukod sa ilang bag-ong building nga gipanag-iya sa Diskaya kining ginganan og Waymaker General Contractor o kining St. Gerard Construction Company. Tiya mo na kini laging iyang mga kumpanya ni Diskaya kasagaran mga kaigalaan mga pangan mga balaan. Lahi man tong Alpha and Omega. Kanang Alpha and Omega mao man na ang sinugdanan o katapusan. Ang Ginoo man na mga sukit paminaw. Tanawag ko ng ustiya sa pare. Kanabang paan ba nga maoy gamiton binagmisa bitaw? Tanawa di ba nay letter A o U. Ngano man na kanang pinakaob ngayo Omega mo na mahigala. Alpha and Omega naa na sa ustiyas pare ina na kabalaan ng pangana. Alpha and Omega nya sunod St. Timothy dapay St. Gerard dapay Waymaker ang Ginoo gihapon. Pagkabalaan sa mga ngan pagkabalaan sa mga ngan mo nang nahadlok si NBI Director Jaime Santiago basin og substandard ang building nga tukuron sa Diskaya maong ilang susihon daan. Labing sikata po in Diskaya oy kung mahimo wala naman kay total day cancel naman ilang contract, cancel naman ilang lisensa, di itangtang na diha. Kuyawa ining kalakiha ang building sa NBI ang mutukod ng mga Diskaya. Pagkasikat na lang yun ini mga Diskaya. Kay hasta may gala ang project ni Gwen dito sa Mualbo sa Malabuyok o sa Alegria, ang Diskaya gapoy nakada. Doonay nagsulti mahigalas Kapitolyo nga adto sa Diskaya kay ang kontraktor gamay man nga kontraktor kutob ra sa 30 million ang iyang pwede nga kontrata aron nga makadaog ka ini advisean ka namo nga adto as Diskaya pag joint venture mo. Good morning sa mga sakop sa BAC Bids and Awards Committee diri sa Kapitolyo. Ayay kinsa may chairman sa BAC nga tumilabay ang administrasyon. Good morning ni mo diha ma'am. Ma'am, good morning ma'am. Trusted na ba di kay kayo ni Gwen ma'am no? Ngano gud taon atog interview may sa attorney Arbas. Ngano gid taon ni abot man kas Diskaya nga moy ka joint venture. So asa ka ilang Diskaya first time to. Nahat sa adto may gila putin dako agi ko nung building das Diskaya da waluk andana di elevator mga sukitik paminaw. Ngilngig kayo gyud, Nya ano nabot man ka dito nga wa man ka mo magkaila ni. Mamay advice Kapitolyo. Pag ingon mo advice sa Kapitolyo, wa na. Mo nagiingon automatic na. Alams na this. Anak kabintas Diskaya kay dako kay nga kontraktor o kandako kay nga kontraktor kasaligan gyud daghang kwarta. So maka-execute sa project unya i-advance pa. Pag-approve sa project na mahigala ang notice of award, advance na dayon. Mo nang daghang ganahan ng Diskaya kay advance man. Ditso na dayon, advance na dayon. Advance ba ang trabaho? Ayan. Lahi man ang gisulti nga advance sa komisyon. Wala kumingon advance komisyon ha. Advance ba? Advance. Pero alams na this. Wa na. Na pulihan yun may gala Speaker Martin Romualdez.
So ang iyang plano nga tanggalon si Sara Duterte mahigala kay pagka Vice Presidente pinagi sa impeachment, nauna pa siya sa katanggal. Nauna gyud taon si Martin. Unsa may implication ani? Mamay pud mo dag istorya ha kay ingon si Martin nga kanang iyan ako nung ginuhuna sa kadugay aron nga kanang kuan muhimo sa sakripisyo pinaagi sa pag-resign. Dinot yung paminaw no, yung istorya ba? Yung istorya niya mahigala nga medyo hero gihapon siyang paminaw. Aron nga kuan kuno hay ba nga na naman ang Independent Commission mo imbestigar sila, aron nga silang pag-imbestigar mo kuan jud way lipod-lipod mo imbestigar. So ako mo resign ko aron nga kuan, no? Kini ni ang mohaymo ko sa akong sakripisyo, inana no? O paminaw nimo mabutang niya pong gunuhay sa hero. Tanaw na ko sa akong analysis ini gipa-graceful exit na ni saday. Graceful exit lang kadong kanana ang para dili kayo kuan lison man kayo og magrally na ba mga tao. Kay pag-mention sa mga pangan sa mga dunay kalambigitan sa flood control project, ang Senate dayon paspas ang ilang lahugay. Madaot man credibility sa institusyon nga dunay mansa ba. Nagunay mansadaan kay pero kini na-mention man mga ngan. So aron lang gyud nga kuan, lahugay dayon. Paspas ang Senate. Change of leadership good. Unya ang sa lower house kay na-mention man angan pod ni Saldico o kang Martin. Wa man matandog mo wa man lang. Ang kangilngig mahigala si Martin pag manawag ngadto sa Senate President sa iyang gustong mahitabo. Pagkagamhanan na ba aning kalakiha? No? Tiya mo na ikaw nga involved allegedly sa flood control project. Nadul-duol yun mga higala. Inyo man ang under command responsibility, doctrine of command responsibility. Bisaya lang sa tamo, dive nga to sa unahan. Kanalandaan, kamo may nagmaniobra ng budget. Because ako nang gibalik-balik may gala under Article 6 sa atong 1987 Constitution, ang power of the purse naa sa Congress, particularly sa lower house of Congress. Mo nang moatubang bitaw na tanan nga mga department heads dito, tanan secretaries moatubang ni budget hearing, even Sara Duterte ni atubang dito. Atol sa budget deliberation, atol sa budget hearing. So kamo maoy nagmaniobra sa budget. Nya karon wa na ni magkadimao. Walay matandog ninyo na sa lower house. Una nga tan-aw nako sa akong analysis. Gipatawag man sa Malacañang ni adto milabayng adlaw. Nagkuyog si Martin o si Sandro. Giingan ganito dai nga samtang di pa mabot ang September 21 kay basig ma si kwati tang tanan aning kalakiha. Nanarabay daghan nagkanta-kanta ron nga Martin magnanakaw. Resign ka na lang. Nya aron nga dili kayo ngilad ba. Graceful exit na lang ka kay kunta sa ralihan ka sa mga tao. Lisod man kayo, no? Graceful exit na lang ka. Pasultion ka dito nga kunuhay mo resign ka kay sa imong kabubuton nya mo imong sakripisyo alang sa katawhan sa Pilipinas. Pagsulti pa mahigala mo rin tinuod. Paminaon nimo bidang ngilngiga. Natay speech ani naandam dong. Ug paminaon ni Martin mo rin makaingon gyud kang ngilngiga gyud ning Martin dahil istorya. Ato lang ni agi katawa mga sukitig paminaw ha. Iyang ibutang pag yung kagalingon nga na hero siya, pero medyo may tibi gamay. Unsa may dakong implication ani mawagtang na gyud ang iyang pangandoy mahigala ang mahimong sunod nga presidente sa Pilipinas. Ngano man, wa na, tadakong katandog ni. Maingon mga tawa, nagyod. Resign ka na, resign. Pagawas ko ni Martin Dekin, bantay katungkuan, pagawas niya ang iyang sakyanan o katong escort, gilabay kamatis. Kita lang kay kamatis naman, gilabay sa mga realista. Wa lang po labayag bato, ay nalang sa naana. So gilabay kamatis, mga sukit di paminaw. Kay ba mga tao nga ikaw yun din, oy, ayaw ga, kuhan natin. Ayaw may atik-atika.
Ato paminahon kadali niya sulti dong be. Nakay ko ni nakay video ni dong names. Bebe, paminahon to mura sa hero gyapon siya paminahon ha. Unya atong analisaron analisaron po nato ang speech ni Budji D. So kani unahon to sa si Bunjing, aste Bunjing. Ay may man po nag-ingon nga Bunjing out, Bunji out, Bunji in. Bebe, atong paminahon. Sige dong. I stand before you today with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me. That trust has been the source of my strength in every day of service. When I assumed this responsibility, I made a solemn commitment that the House of Representatives would be the people's house. Isang kongresong bukas, tapat, at tunay na naglilingkod. Yet leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y may balik. The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this House, and on the President I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done. My colleagues, carry forward the work of this institution with unity and resolve. To the Filipino people, never lose faith in democracy, for it remains capable of self-correction and renewal. Mga minamahal kong kababayan, I leave this chamber as I first entered it. A humble servant, ready to serve wherever duty may call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes, the greatest act of leadership is the grace to let it go. So that this institution may endure stronger than ever before. Madamo nga salamat, ayong nga tanan. Mabuhay ang Kongreso ng Taumbayan. Mabuhay ang Pilipinas. Okay, mo ni Miguelas Martin Romualdez ginhatag sang speech
Sa iyang pag-resign, mahigala, matod pa niya, deep reflection and prayer. May gini kikamao pa ning prayer kuno siya di ay. Maupuning mga kurakot, maipon mo daw prayer sa ning uban, ha? Mudunhit pa mga higala sa simbahan. Manay atong tagaag pagtagad, unya na lang ito ni Tiwason, ha? Pero mayo, at least okay, resign mahigalas Martin, nadutlan gid taon. Tuloy-tuloy na gihapon ang lihok protesta bisan pa man mga kagalaan o matawag nato mga higala nga ninaog na si Martin Romualdez. Padayon ang lihok protesta batok mga higala sa korupsyon. Straight to the point. Dili man enough nga nanaog lang na siya. Kinahanglan doon ay masilutan oy. Panahon may glass pork barrel scam katos Janet Lim na pulis na priso man gyud to. Pila may kantidad sa iyang na kwarta to 10 billion. Nagtuota kadto na pinakadako nga anomalya sa Tibuok Pilipinas day. Karon makalilisang mga higala. Straight to the point. Kaniadto dunay fertilizer scam. Kinumdum mo fertilizer scam nga ang kwarta gipamalit kuno og fertilizer mo nimo una. Kwarta ra ito gibahin-bahin mahigala. Gipaagi lang kuno og fertilizer scam. Giagi lang kuno gipamalit kuno fertilizers inana. Nya kwarta ra ito ilang gibahin-bahin. Abi na ko tong fertilizer scam, klaro magitong anomalya mga sukiting paminaw, mga congressmen ko po na involved ato. Doon ay mga cities nga way basakan mo nakakuha og dako may galang budget sa fertilizer scam. At ang fertilizer scandal, abi na ko labay na tadto. Sus na nabalik man pag-abot Janet Lim na pulis, isus Ginoo ko. Kay katong fertilizer scam panahon mo tong Gloria Indaiken. Pag-abot mahigalang Janet Lim na pulis aguroy. Kadto mga Kevlar helmet sa armed forces atong iya. 10 billion presos Janet. Nain mga nga preso. Hasta mga senador. Nya karon dili enough ha. Mura tayo nagbata mahigalang gi amaman lang. Gipuyok-puyok lang ka nga. Sige lang mo, ay na lang mo, hilom-hilom na lang mo, ay na lang mo palabig rally, kay nanaog na bitaw si Martin. Dili mahimo, ipadayon gyud kay rally man ni Batox Corruption, makalilisang ang kang Janet Lim na pulis 10 billion ra, ang kani ang involved mahigala 545 billion. Flood control project. Ang sa Diskaya lang daan 31 billion na daan. 30 billion na daan ang ilang nakuha day. Nya walay mapriso ani goroy. Straight to the point. Dili mahimo oy. So gahapon paspas kay mga panghitabo ron mga kaigsunan. Paspas kay mga panghitabo natangtang si Chis Escudero, natangtang si Bunuan, karon natangtang na Gus Martin, nakalimta na gid taon ang topic may galang nga natangtang story. Kaluoy santuri mga higala nagpaabot para ba tatong itudlo mahigalag asa sa itudlo. Kadto mga fans si Turi aron nga dili kay masakitan story miingon nga ilang gipalutaw kunuhay nga gipaukyab nila mahigalang nga si Turi mo itudlo sa Independent Commission. May na lang ba pawawa mahigala sa kon ba? Pawawa sa kasakit in town. No nga, sige lang kay paabot ng story kay siya mo itudlo sa Independent Commission. Maura na istoryahang Romualdez may gitangtang pagka-speaker. Unya aron nga dili kayo ngilad paminaw ingon nga ni sakripisyo siya sa iyang kaugalingon mo nang ninaog. So ang puli ni Romualdez mao si Congressman Faustino Budji D. Ato paminaw na iyang speech kuno names. Ni Congressman Budji D ang bag-o mga higala nga speaker atong analyson ha. Unsa iyang gisulti mahigala ingon sa atong limpyuhan kining House of Representatives admission kana nga dunay dakong problema gyud under the leadership of Martin. Kani may klaro-klaro ha be. Sige names. Ato i-play names. Nya atong kuno manidesar natong maayon ning iyang pamahayag. Okay, go. Kulas ni Do. Kulas mahinuon to. Okay. Sige. Minota sa speech. Bagong speaker.
To the honorable members of this August Chamber, the 20th Congress, mga kababayan, magandang hapon sa ating pong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga kasama kong mambabatas sa House of Representatives sa paghalal ninyo sa akin bilang Speaker. Hindi ko po ito inaasahan. Matapos ang ilang dekadang paninilbihan bilang lingkod bayan mula pa kabataang barangay hanggang gobernador ng Isabela, inakala ko na ang susunod na yugto ng aking buhay ay para sa aking pamilya. Ngunit, ibang daan ang inilatag ng ating Panginoon. Dinala niya po ako muli dito sa Kongreso upang mas higit pang palawakin ang aking paglilingkod. Aminado po ako. Freeze names. Gamay lang names. Okay, freeze. Awa? Nindot ninyo ang pamahayag, ha? Ato ninyo analisar, mahigala, ingon siya nga kanana ang pila ka dekada na, gikan pa sa kabataang barangay kay KB, nahimo sang gobernador, nagtuo siya nga human ana, pamilya na nga tubangon, pero karon kuno mga higala, ibang daan ang binigay sa Panginoon. Karon kay ni-invoke ka Ginoo, ha? Atong bantayan, I hope kini si Speaker Buji D. Once mo invoke gani ka Ginoo, siguro agyod nga tinuod na imong pag-invoke sa Ginoo. I hope. Kay si Romualdez Serban ingon na ba pod mga kagalaan nga human kuno sa halawom nga meditation o mga pag-ampo. Muna kuno nga ni-resign siya para kuno pag-sakripisyo sa iyang kaugalingon. Ayun sa after deep reflection and prayers. Aha. Atong klarohon niya, kay kinira ba mga politiko mahigala, medyo pagka-Diyos noon lang kaayo mga sukit paminaw ning uban. Ang uban mahigala mo amot o dagko pa kay donation sa simbahan. Pagimanhiman to ang flood control mga higala mo ra dito giamot. Makaingon sa tagtarong, bat kani willing ta mo hatag o benefits of the doubt ngadto ni ining bag-ong Speaker of the House. So sa ato pa si Martin naog na tangtang si Martin unsa may mahitabo atong yang speaker nga si Barbers. Ang speaker sa speaker. Karon pa ni mahitabo mahigala nga dunay speaker sa speaker. Speaker sa speaker, porbida. Ang speaker dili maka-speak for himself dahil kaya nagkuha pa sa glaing speaker. Nahon ng Barbers, ay kadali. Pinakadali lagi taon po nahimong speaker to speaker si Barbers. Barbers, pahuway lang sa Barbers, ha? Kaya saon taman, natangtang man ang imong speakeran. Straight to the point. Now, arita mahigala sa atong paghatag o pagtagad mahigala. Atong balikan si Speaker D, ha? Mo niya bagong speaker. Kay doon na ba po'y uban mahigala, okay ang ilang pagtanaw ng atis na pulihan yun og speaker. Atis okay na, number one nga, kuan ha? Okay nga na pulihan og speaker. Ikaduha, mawa na tong ambisyon ni Martin Day nga gusto siya magpresidente sunod. Mama na iya mga lihok ko din anak mahigala o niya grabe kayo ang kuan ba? Naman ko sa ambisyon sad. So karon medyo apektado na yung ambisyon daykin. Apektaran niya ang ambisyon. No, dawatan na lang na Martin. O kanta na lang ka nga sa pangandoy lang nakita kong na presidente na ko. Pasensya naman itong tingog mahigala nga more or less sa taon. Anha na lang ka sa pangandoy lang, no? Ay na lang kayo na og pugos gyud. Ay makadaot mo na usahay gud mahigala kana kung pagka-presidente sa nasod. Nay usahay gud nga kanang imong trabaho ala na angay nimong trabahoon, way daghang pagpakaron inyong trabaho la nimo unya panalitan og mo'y tawag sa panahon kay kana kung pagka-presidente ray paminaw na ko dili pwede nga ipugos mo kaugalingon. Sa akong tanaw doon na sa ikon, mga imog yun ang kuling. Imog yun na nga, murag imong kapalaran yun sad.
kabantay ko na ha kanang presidente sa nasod mahigala dili basta-basta ibutan ta lang katus kuri bitaw. Unsa man to pagka presidente niya may magna atoy pangandoy bisag gamay na lang in taong pangandoy skuri wa gyud. Ang iyang bana kato si Ninoy nga namatay mahigala mo toy dunay pangandoy nga mahimong presidente. Si Cory wa na mabitaw ng housewife ra bitaw na. Wa gyud na kasuway may bisag barangay kapitan. Nga naman wa naman hunahuna nga mahimong public servant dayken. Pero kalit lang ba? So imong kapalaran tanaw na ko murag destiny nimo. Oh, sa nitabo ni Ninoy, ani Pinoy, katos Pinoy bitaw Jesus. Kay bao bitaw sa performance si Pinoy panahon sa pagkasenador niya. Pero hinay si Pinoy oy, nang 2010 election ang nagbangga-bangga ato si Maruhas o si Manny Villar. Sila mo ay nagpreparar para anak namatay bitaw sa Cory, ni kalit sulbong si Pinoy. So destiny gyapon niya. Kanang ka Duterte. Kanabang atong klaruhon ba naman sa Duterte? Pero klaruhon na to. Pag ingon manghigala nga mudagan sa Duterte, pag primero makigalaan, kisa man to'y naplano-plano si Binay man to, si Maruhas may nagbangga-bangga. Pag ingon mahigala nga mudagan sa Duterte, ni Surge man ang iyang buto, ang iyang support. Nga naman, mo'y tawag sa panahon, nga para iya yun to, tungod sa paggrabe po sa drugs at the time. So iya yun. Bisag kining kang Sara mahigala o para iya ni ordinary para iya. Makita gyud nato og kanang 2028 mo daog sa para iya gyud na. Dili gyud sa mo daog dili gyud because ang right time gyud ang pinaka exact time nga mo daog siya katong 2022. Iyang gihatag ni BBM. So I don't know kung kining 2028 og mahimo ba na niya di ba? Kay uta kasabot na pay mo emerge nga mga kuan indiken. By 2027 uta kasabot og dunay mo kalit og sulbong diha nga mga maayo mga performance ron mo puhalan si Sara. But as of now, pag yun nakapuhal ni Sara, karong mga panahon na, bisa unsa pag-survey mga kagalaan. Nga si Martin, napoy ang survey-survey mga higala, bina. Ato na i-discuss yung taod-taod na yung survey-survey. Ha? So muna nga, kana na ang pangandoy ni Martin, kuha na lang to ni mo. Anak lang na, sa pangandoy lang. Anak na lang sa atin, ha? Ay, nalasa o pangandoy, gud o ka nang ma-realize din. Nalasa ka, no? Ayaw lang ipugos, ha? Nilisod man kayo. Atong balikan si Buji DB ang iyang speech, mga kaigalan, o atong nalisar og mayo. Iyang gi-admit, ha, sa iyang speech, dunay kakulian yun ang house. Muna nga limpyuhan niya, mga higala. Paminawon to, ha? Tawa. Sige, proceed. Iisip ko ang hamon na katungkulang inaatang sa aking balikat. Patid ko po na marami sa ating mga kababayan ang nasasaktan at nagagalit na dahil sa mga kasalukuyang kaganapan. Naiintindihan ko po kayo. Bilang anak ng lalawigan ng Isabela, alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Sa ngalan nila, tinatanggap ko ng buong kababang loob ang hamon ng pagiging Speaker of the House. Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan nyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan nyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala. Ako po ay kaisa ng ating mahal na Pangulo sa kanyang layunin na linisin ang pamahalaan upang tayo ay bumangon muli. Okay. Under my Freeze. leadership, Sige. Under my leadership. Sige, padayon sa dong. this house will change. House I will will not change. defend the guilty and I will not shield the corrupt. Pakpak ha. Freeze. Okay, kini ha. Under sa iyang leadership, sa House may gala, dunay mga changes yun nga himuon. Ato ng lauman ha. Ato ng lauman mga sukiting paminaw. Linisin ang gobyerno.
Kay wa day nahugaw lagi gyud ang gobyerno. Ato na nga pagtagad mga sukitig paminaw. Kining maong panghitabo, no? But before ana, ato sa mahigalang i-update ang mga tao kay karon nagsugod na ang Senate Blue Ribbon Committee investigation under na sa leadership ni Ping Lacson. Sa ako nang giingon, maayo ang pagkada ni Senador Rodante Marcolita, munang naukay ni tanan ron. Iyan ang nasugdan. I hope Lacson can continue the momentum. Mo na importante ang momentum na ana. I hope may gala mag-continue ni Ping Lacson. Atong panidaan sa Ping Lacson kung matarong ba ni unsay direction sa iyang investigation under sa Senate Blue Ribbon Committee under his watch. Niya ang padayon nga investigation sa Senate. Okay? Okay. Proceedong. Live sa Senate Blue Ribbon. Okay, gamay lang kay mahigala ha. Go, dong names. Kini. So, sige, minota. Gipangutana ni Senator Raffy Tulfo kining procurement representatives, mga sukid tigpaminaw. Okay, audio dong, audio. Sige. Gamay lang. Pero, hindi po yun automatically na tinitingnan. Kasi kung halimbawang nag-submit din po yung ating bidder ng notice of yung acceptance, then our certificate of final acceptance, then that is only an alternate, an option po yung CPES. But under now sa ating procurement law, NGPA, tatlong bagay na po na ginagamit na po yung CPES. Although even under RA 9184, it's already basis for blacklisting. But the blacklisting is at the end po yun ng procuring entity. So, that's the ground po for blacklisting under even RA 9184. Now, under RA 12009, it's now being considered as one of the ways to determine po yung eligibility, capacity po ng ating subcontractors. So, nire-require na po yun as part of the submission if there would be any subcontractors. Number 2 is the same pa rin po as supporting document din po siya ng single largest completed contract, pero hindi po siya yung automatically option po siya kasi kung nakapag-provide naman po yung ating yung bidder for that project ng kanyang certificate of final acceptance, then they are able to no longer look into the CPES. Pero third, which is also very strengthened under RA 12009, is the requirement na yung CPES po could be the basis for blacklisting. But as I would emphasize, it's not GPPB Technical Support Office nor even our GPPB who's doing the blacklisting, Your Honor, Mr. Chair. So kayo nga ang nagba-blacklisting? No, Mr. Chair. Sino po ang nagba-blacklisting sa mga kontraktor na ito na may poor unsatisfactory performance? It would Which be the agency? procuring entity. It would be the agency, Mr. Chair, Your Honor. You mean to say the DPWH, is that correct? Yes, Mr. Chair, Your Honor. All right. Thank you. Let me go to the Department of Public Works and Highways. Mr. Chairman, my question is, ano po nangyari dito? DPWH, Mr. Chair, bakit hindi po natutunugan na blacklisted po ito, poor and satisfactory performance, o meron pong itong mga slippage kung tawagin? Bakit nakalusot lalo na po itong sila Diskaya? Napakadaming proyekto dito, napakadaming poor and unsatisfactory performance, Mr. Chair. Maraming salamat po, Mr. Chairman, sa napakaganda at importanteng tanong. Yan din po ang tanong natin nung tayo po ay pumasok sa DPWH nitong nakaraang 2 linggo. At to give you a straight answer, Mr. Chairman, tingin ko po, ito pong mga CPES na ito at iba pang mga safeguards at iba pang mga dapat gawin ng ahensya ay hindi po ginagawa nitong nakaraan. That is the simple answer. In fact, Mr. President, ang nakakagugat pa po dito, hindi lang po bad performance ang hindi na monitor at hindi na aksyonan. In fact, marami po tayong nakita na isiniwagat na rin po ni Senator Lacson, ang ating chairman, sa kanyang privilege speech. Marami pa po dito mga proyekto na hindi lang bad for performance, no performance at all. In fact, marami pong mga ghost project na on record
may mga papeles po tayo at ito nga po ang naging basehan natin sa mga kasong final natin ditong nakaraang linggo na kahit na ang term ng kontrata, for example, 250, 300 days, lumalabas po sa mga papeles, miraculously, natapos po kuno itong mga proyektong to at nabayaran po itong ibang mga contractor dito within months. Kuya Wahang Ghost Project. Sign po ito natapos nitong mga ngayon. as completed. At nabayaran po itong mga kontratang ito. So clearly po, hindi po ginagamit itong CPES at kung ano-ano pang mga dapat ginagamit ng ahensya para i-monitor ng tama ang implementasyon ng mga proyekto. Ang Ghost Project galing na human. Straight answer po that I can give the Honorable Committee. Kuya, At nakikita po natin ito hindi lamang sa mga kontrata sa Bulacan, kundi nakikita na rin po natin ito sa ibang kontrata sa iba pang lugar. Actually, Mr. Chair, sa Bulacan, sa First District, araw lang po ang binibilang eh. At nababayaran Okay, po. freeze dong. Balikan ta sa ang Senate Bay kadali sa NIMS. Sige ko no, ang atong investigation dito sa Blue Ribbon under mahigalan ni Senator Ping Lacson. Okay ra si NIMS diya. Sige, balik ko no gamay NIMS eh. Okay naman ni. yung bid rigging. Sige. Sa Philippine Competition Act, meron Ma'am Aquino, pong may mga nangutana. provision po dyan, tsaka penalties for bid rigging. No? At yung penalty po dyan is 100 to 250 million pesos per offense. So I'm raising this because importante sa taong bayan, hindi lang na may makulong, hindi lang na lahat ng involved ay makulong, pero mabalik rin yung pera. And this could possibly be a way for us to get that money back. No? Kasuhan natin through the Philippine Competition Act, the PCC can motu proprio also do an investigation. Pwedeng kasuhan ng bid rigging yung mga contractors, i-fine sila ng hundreds of millions of pesos, baka sa dami ng offense, umabot pa yan ng billion, at makuha natin yung perang kinuha nila sa bayan. No? So may I make that suggestion? Because so far, hindi pa napag-uusapan yung bid rigging dito sa mga offenses na nangyari. And just to state, no, it was the Chancellor of MSU who is a competition expert who mentioned this to our office the other day. So isa pa po yung posibleng idagdag na ofensa dito po sa mga nangyari. And if the offenses, umabot ka ng billions, baka may chance nga po tayong mabalik nga yung perang yan at mapilitan po yung mga involved na magbenta ng kanilang mga ari-arian, magbenta ng mga assets para makuha po natin itong nawalang pera. Mr. Secretary. Mr. Chairman, I absolutely agree po. In fact, yung dun sa big rigging po, tatlo po yung kasong final namin last week. No? Violations of the Anti-Graft Corrupt and Practices Act, malversation through falsification of public documents, and pangatlo po, violations of the Government Procurement Act. Kasama na po dyan ang bid rigging. There are other penalties in the Philippine Competition Act. I We should look at absolutely that. agree po. And if you ask my opinion po, lahat po ng pwede nating ibatong kaso sa kanila, dapat gawin po natin. Para hindi lang po mapanagot, pero maibalik po ang pera ng taong bayan. Thank you, Mr. Secretary. Senator Bam, kindly wind up. You have 16 seconds. You're done. Next in line is the Senate President, Senator Soto. Mr. President, well, as usual, the Senate President is allowed, but I always make it a point to fall in line. But I will give my 3 minutes to Senator Risa Ontiveros instead of my 5 minutes, and then I will just have one question, a follow-up from one of our colleagues, why Secretary Cabral, Undersecretary Cabral is not here, and also why Mrs. Diskaya is not here. Who will answer? Mr. Diskaya, I suppose. Your Honor, yung misis ko po ay nagpadala po dito ng ng excuse letter po. Na hindi po siya makakarating dahil po sa mga valid reason po. Mr. Chair, if I may, what is the valid reason? Bali may po siya yung may heart condition din po siya at saka po bali nagpadala po siya ng letter po dito. Hindi ko lang po nabasa kung ano yung iba pang content.
Okay, standby ha, standby name. So, kini si Mrs. Diskaya kuno na ko na heart condition ron. Kini mga tao mahigalag ma-involve na ining corruption usahay magkasakit-sakit na dayon ha. Sama ining saldiko, ha? Abtik pa kayo sa diha mga higalang imbisigaron nato nilarga sa Amerika kay nasakit og kalit. Atol niagi katawa-katawa mga sugid tigpaminaw.